Igsoon muhatag ko og usa ka verse kanatong tanan. Ingon ang John 14:6, Jesus ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay magkadto siyang amahan kundili pinaagi kang Kristo Jesus. Nagapasabot mga igsoon, si Kristo gyud ang dalan padulong didto siyang amahan. Dili ta pwede mo surkat, dili ta pwede nga dili ta moagi kang Kristo. Nagpasabot igsoon, si Kristo gyud ang dalan. Pinaagi kang Kristo igsoon, nakabaton kita og kaluwasan. Kung wala si Kristo nga nagpakatao, wa gyud tay kaluwasan maigsoon. Mo na maigsoon nga si Kristo gyud ang atong dalan, kinabuhi ug kamatuoran. Mo na maigsoon wala aning kalibutana. Wala sa imong nagapalibot kanimo, wala. Kun dili igsoon naa lamang kang Kristo ang tanan. Mo na igsoon kung gusto ta makaadto sa gingarian sa Dios, muagi gyud ta ug atong dawaton si Kristo sa atong kinabuhi nga siya atong personal manuluwas mga igsoon aron kita magkaadto sa gingharian sa Dios. Salamat, God bless, amping tang tanan mga igsoon.